Puntos ni Elmer Catulpos. Kumusta og mayong adlaw, kabrigada? Laban kababaihan. Nganong dunay International Women's Month og walay para sa mga lalaki. Mao ni ang sagad pangutana sa mga nagjoke-joke nga mga brusko og macho. Nagsige kita og sa ulog og Women's Month so sama karong bulan sa Marso. Apan tinuod ba nga daghan gihapon ang wala makakuha sa punto kung anong gina-celebrate kini? Unsay naa sa pagsaulog sa Women's Month kabahin sa gender equality. Ato kining puntohon. Puntos ni Elmer Catulpos. Unang punto, pakigbisog. Kinahanglan pa ba ang pag-celebrate sa International Women's Month sa pagkagaron nga daghan naman nga mga babae ang anaa sa mga dagkong katungdanan? Ingon sa akong higala nga usa ka advocate sa women's rights, kinahanglang magpadayon gihapon ang pakigbisog sa gender equality kung patas ug walay discrimination sa mga kababaihan. Naa pa ba'y pagpang-abuso ug diskriminasyon sa mga kababaihan sa tuwang lugar o bisan sa ubang lugar? Kini ba ang rason nga kinahanglang padayon ang laban? Puntos ni Elmer Catulpos. Ikaduhang punto, katungod sa atong nasod, nahimong naandan nga halos mga lalaki ang nahimong leader gikan pa sa karaang panahon. Tungod kay lahi ang pananaw sa gender equality sa ubang mga lalaki. Bisan pa og taas ang ilang respeto sa ilang mga inahan. Para kanila ang gender equality makahadlok. Para kanila ilugan daw sila og teritoryo. Apan kinahanglan tingali nga ato kining klarohon nga dili teritoryo ang gusto sa mga babae kundi otonomiya, kanang hatagan sila kagawasan o kahigayunan nga mo desisyon sa ilang kinabuhi o para sa ilang lawas. Angayan ba nga dili respetuhon ang ilang katungod? Puntos ni Elmer Catulpos. Ikatulong punto, unsa bagayod ang babae? Bisan pa nga daghang lalaki ang nagpakita og respeto sa gender equality, daghan lang gihapon ang nagtuo sa tradisyonal nga papel sa kababaihan nga mao ang inahan, asawa o tigsunod lang sa gusto sa lalaki. Dinha nagsugod ang bingkil, ang bangi, ang away ug ang pakigbisog sa mga women's rights advocates. Kinahanglan kuno nga maundang ang pananaw sa mga lalaki ngadto sa mga babae nga pabuntisan lang ug magsunod-sunod sa gusto sa lalaki. Singgit nila nga naa sila'y katungod nga mopili kon manganak ba o dili. Ug dili kini ingnon nga hinangol. Naay patas nga oportunidad sa pagka-leader ang lalaki o babae. Sabahin sa pagpangitag uyab na kinahanglan ba nga patas pod? O base na mo reklamo nga nagpa-change oil lang. Joke lang, nakisakay lang, char. Puntos ni Elmer Catulpos. Punto pinal. Ang pag-celebrate sa Women's Month nagkahulugan sa padayong pakigbisog sa mga kababaihan nga ilhon silang dunay patas nga katungod sa komunidad. Sama sa mga lalaki, ang ngayang sabton nga ang mga babae na ninguha sa pagkabot ug hamugaway nga relasyon pinaagi sa partnership ug dili palabuanay. Ang mga babae ang nga gawas nun makapili sa ilang gusto kung magpabiling single ba sila o magminyo, manganak ba o dili, o makadesisyon nga walay impluensya sa kinaraan nga tradisyon. Puntos ni Elmer Catulpos. Ang kada problema na ay mas dakong oportunidad aron matumbok ang tinuod nga hinungdan ug aron makabot ang saktong kasulbaran. Kada usa kanato dunay parte sa problema ug nausab kanato ang solusyon kung kita mobarog sa atong handom nga kausaban alang sa unsay sakto ug maayo. Kayo ban sa inyong kusog nga makasustener naarana sa leader. Kini si Brigada Elmer Catulpos. Dagang salamat. Barog Jensen. Puntos ni Elmer Catulpos. Ama ng brigada.